divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. When hearing confession, you should always radiate the warmest charity. Whether you are gently encouraging the faint-hearted or putting the fear of God into the hard-headed, the penitent should feel that you are motivated only by pure love. Sa ngalan ng Samahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mga suking tipaminaw, sige hapon, maayong hapon. Yan usab kining tulumanon, hagiuluhan the woman I love. Kuski hapon ning inyong alagad sa mong tulumanon ni Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kadto nga itong gibasa, bag-ulang nga mga pulong kadto ni San Vicente Ferrer. Mauray atong gibasa kay sa atong gisaad kagahapon, maumay atong sentro karon sa maong tulumanon ning Huwebes nga edisyon. Hinaot nga sa gihapon na kamo sa maayo nga panglawas aron anda mabinaw sa mga pagtulunan nga atong masayran karon. Dili dayon ta maglangan pangasuking ti paminaw. By the way, no, sa kagahapon o sa miagi pagayod, ato namang na-establish o nadayag ang mga tudling sa Biblia isip atong mga gihimong kapasikaranan kung ngano nga aduna tay mga kapiyastahan o
kana bang pagpasidungog ngadto sa mga bayani sa atong tinuhuan. Na kini karon mo saysay na gyud ta og kinabuhi. Kinabuhi lagi niya no ni Saint Vincent Ferrer, San Vicente Ferrer, ang atong patron sa kapiestahan no diri sa Dipolog mamayo natong piyesta. Sa ato nang nasayra no mga suking tigpaminaw, kini si San Vicente Ferrer sama sa ubang mga bayani usab sa atong tinuhuan nahimo ning sama sa kining gitawag nato og kandila o usag ka light. Ngano man tungod kay kung ato gunahon pag-ayo ng kandila no mga suking tigpaminaw, bisan tuod mapupos mawad-an na sa iyang kahayag, inig kaupos na apan ang kahayag sa maong kandila nagsilbi gayod ingnon talang nakahatag gayod og kaayuhan nato nga mga nakatagamtam sa maong kahayag. Sa ato pa ang kahayag nga gihatag sa kandila nga naupos ingnon talang anaa gayoy kapuslanan. Inguna na usab ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer, bisan tuod wala na siya karon dinhi sa kalibutan. Apan ang iyang kinabuhi ni adto sa buhi pa siya, mga suking tigpaminaw, nagsilbi ingon nga kandila. Ingon gayud nga kahayag. Kaya ang iyang kinabuhi klaro kayo nga nagkulagway susag ka sinugo o sa kaalagan sa Diyos nga may response o may sanong gayud sa panawagan o panudlo sa atong Ginoo nga sa dihang nag-ingon siya, kamo mao ang kahayag. Di ba? Kung atong hinumduman ang Mateo 5:14, sa dihang niingon ng Ginoo, kamo ang kahayag sa katawhan. Oh. Moingon ta nga kini si San Vicente Ferrer, usa ni siya sa mga hingsanong gayud sa giluwatan nga mga pamulong sa atong Ginoong Jesucristo sa anaa pa dinhi sa kalibutan. Kaya ang iyang kinabuhi lagi ingon gayud sa maong kandila o kahayag. O karon atong sugdan nganong moingon ta nga sama sa kandila ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer. By the way, mga suking di ba minaunahon na to pagdayag o hiskot kung kanusa nadagkuti sa atong Ginoong Jesucristo ang maong kandila nga si San Vicente Ferrer. By the way, ay mo katingala nga magagamit ag mga pasumbingay din sa maong presentasyon na to. Haron nga mas mulapad pagyod ang atong kanabang panglantaw o pagsabot sa mga pulo nga atong madayag din hisbang tulumanon. Okay. Nadagkutan sa Ginoo ang maong kandila nga mao si San Vicente Ferrer niadtong 1350 ang pagkatao ba no ni San Vicente Ferrer. O napalong ang maong kandila niadtong 1419. O namatay no si San Vicente Ferrer niadtong 1419. So 1350 to 1419 ang maong kandila nga nagkuan jud kana bang naghatag o kahayag dinhi sa kalibutan. Isa sa maong mga kahayag hinoon dili kay si San Vicente Ferrer no. Mga suking tigpaminaw sa atong nahibawan kini si San Vicente Ferrer nahimo ni siyang kinibang bantugan nga usa ka Dominikano nga preacher o kanang magsasangyaw. Nahimong bantugan nga Dominikano nga preacher o magsasangyaw mga suking tigpaminaw.
Nataw ni siya dito sa kanang Espanya, no? Dito gayo dapit sa Valencia. Lagi ni adtong 1350. Ang iyang mga ginikanan very kanabang ingnon talang thoughtful kayo, no? Mangyo na hunaon. Ingnon talang gimatuto ni si San Vicente Ferrer sa mga ginikanan nga relihiyoso gyud kayo ba. Gani no sa di pagkumpadayon. Ato na bang mahuna-huna ba nga kung si San Vicente Ferrer nahimong usag ka matuod nga Kristiyanos, tinuod nga alagad sa Dios, dili ikatinga, no? Kay ang iya mga ginikanan maayo man pud. Maayo man siyang pagkamatuto sa iyang mga ginikanan, so dili ikatingala. Well, ako ning gisgutan aron kita nga mga nagpaminaw karon nga mga ginikanan, ingon ana pud unta ba? Ang atong mga anak ato gayong matutuon pag-ayo, no? Kinahanglan mag-care gayud kita sa atong mga anak. Kanang care nga kana yung dad-o nato nga atong mga anak ngadto sa pagka buutan gayud nga buutang Kristiyanos. Sama ni San Vicente Ferrer ning atong ilisgutanan karon. Di nang iya mga ginikanan dako kayo gnatampo sa formation o sa pagkanahimong matuod nga Kristiyano ni San Vicente Ferrer. Matod pa nining atong gamay nga giya utamdanan mga suking tipaminaw ang iya mga ginikanan nagtudlo kaniya ni San Vicente Ferrer sa kanabang gitawag nato sa in English og love to the poor. Kina bang pagkigugma ngadto sa mga kabus. Oh. So very kuan gyud, no? Sa akong kabahin makatandog nga naman. Bihira naman sa atong panahon karon nga kana bang ana atay love o atay gugma ngadto sa mga kabus. Gani asahay, di kay asahay, sige gyud ako ma-guilty gyud ko ani, no? Kay naningkamot ko nga mahimong tinuod nga Kristiyanos, pero ato man kung mabati ba, ma-feel nato ba nga, uy, lahiyo pa man gyud kayo ko. Labi na kung makapamalandong ko sa mga higayon sama ni ini karon, no? Diin sa atong pagtuki, no, sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, di man yung kalikayan, no, di man yung takaiwas ani, dili yung taka-evade nga murag matandi yun nato ba, matandi nako ang akong life ni San Vicente Ferrer nga makaingon ko pas silang layo kayo nako. Murabag mo gawas dayon ba kanang atong pagkatawhanon ba, kana bang kasina ba? Oh. Maulagi, no? Si San Vicente Ferrer usa sa mga kanabang rason o hinungdan ngano nga nahimo siyang bayani guys itong tinuhuan tungod kay maayo kayo siya pagkatudlo ba siya mga ginikanan. Sama lagi sa kanang pagtudlo gayud kaniya nga kanang mahigugma gyud siya sa mga kabus. Love to the poor. Ug niya usab sa kanabang mga techniques o mga pamaagi nga kanabang spirituality ba, kanabang atong pagka-espirituhanon mo tubo gayud na ampun mga techniques na mga pamaagi ba unsaon nga dali kayo mo tubo ang kanang pagtuo. Oh. Usa sa mga gipanghimo sa iyang mga ginikanan mao lagi to, no? Pagkikugmas mga kabus mo na ilang gitudlo ngadto kaniya, no, ni San Vicente. O lain pa kanang pagpuasa, no? Miyerkules o Sabado. Naagyo schedule ba?
tudluan gayud si San Vicente Ferrer, siya maginikanan nga kinahanglan gayud kung gusto ka mo tubo gayud pag-ayo ang imong pagka-Kristohanon o ang imong spirituality kusog kayo ba? I-appeal yun ingon nga pamaagi o teknik nga magpuasa ka Miyerkules o Sabado. By the way, no, nga naman tuod na nga nahimo ng usas mga pamaagi sa mga matuod nga Kristiyanos sama ni mga ginikanan ni San Vicente Ferrer nga ilagay yung gitudlo ngadto sa ilang anak kining magpuasa tungod kay kining pagpuasa mga suking tipaminaw nag-practice nag-ensayo ba ka sa kanang gituwag na to kanang pagpugong kay kinaiya man yun nato kung basagdan ta murag innate na yun nato na ba no? Kinaiya na yun nato na nga ganahan yun magsige kaon di ba kita tag lami ang mga pagkaon gusto nato magkakaon dayon o kung magpuasa ka siyempre magpugong man ka. So, fasting o kanang pagpuasa, nagtudlo nimo na sa kana bang pagpugong. Kung mag-schedule kag mga adlaw sa pagpuasa, meaning imo gayong strive, no? Kana bang aning kamot ka nga makat-on ka sa pagpugong. O muna usa sa mga hinungdan o kana ingnon dalang rason ngano nga kung gusto ta mahimong matuod nga Kristiyanos, usas mga pamaagi o mga teknik, no? So bato'y binisayaan ng teknik. Kaya huwag maingon po tag strategy, di po na yun ingon nga lunsay yung binisaya, no? Ambot, no? Nalimot ko. Okay. So, mauna mga suking di paminaw. Ato yun ang hinahinayon pag-ayo ba? O gunya, dili lang kay ang iya mga ginikanan nagtudlo kaniya sa pagpuasa, paghigugma ngadtos mga kabos. Apil na pod ang kanagaling sub-sub kaayo ba nga umainiton kaayong pagdebosyon ngadto gayod sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong mahal nga inahan Mama Mary. So meaning kini si San Vicente Ferrer usa gayud ka Katoliko. Inon talang pure Catholic. Ano may yung pure Catholic tungod kay kung nagdebosyon siya sa atong Ginoong Hesukristo, iya man pong giapil og debosyon ang inahan nga si Mama Mary. Sa to pa naagi og mo man na kita mga Katoliko atong pasidunggan si Kristo nga atong Ginoo, ato pong giapil ang inahan nga si Santa Maria nga sa atong pagtuo mao ang nahimong sudlanan sa pulong nga si Jesus. Mayon gaytag sudlanan sa pulong nga si Jesus kaya nga tugong pagtulon ang Katoliko mga suking tigpaminaw ato mang nakatunan nga si Mary, si Santa Maria mao ang bag-ong arka sa kasabutan, the new Ark of the Covenant. Nga naman, tungod kay kung ato gong tunan, hinumduman kanang mga typologies diya sa Biblia, kaya bang dunay mga panghitabo no, sa daang testamento nga naghulagway sumaabot. Unsay bot na akong ipasubot. Si Jesus God, kung atong tanaw ng Biblia, ato man ni siyang maingnon talang mapanag-ing o ingnon talang doon na siya kanabang prototype. Sige, ito'y binisaya ng prototype. Kanang dunay na una ba nga nakita na o ingnon talang nahitabo na sa daang testamento
nga mauna nakita. Nahibaw-an sa mga tao ni adto silang panahon. Apan duna pagyoy gipunting sa umaabot isip katumanan sa maong hitabo o sa maong butang o pagkamao. Ang buot na akong ipasabot mga suking di paminaw, pasensya na kay usahay maglisod ta og pagpugnit og mga terminong gamito, no? Yeah. Try lang yun ninyo na masabta, no? Kadto bang gihimong Old Ark of the Covenant, no, sa daang testamento ba nga suking di paminaw? Kadtong papan nga bato nga gisulod sa maong arka o sudlanan sa kasabutan. Yeah. Ila man tong gi amuma, prosesyon, gidaladala, gani panahon ni David. Very ila gitong gitagaan og pagrespeto o naghatag yun sila og kanabang pagtahod sa maong butang. Ngano man, tungod kay kadtong sudlanan o arkas kasabutan lagi anaaman gisulod dito ang papan nga bato nga nasulatan sa mga sugo sa Diyos o katubang the Ten Commandments, mga sugo sa Diyos. Sa laing pagkaistorya, mga suking di paminaw, ang mga pulong sa Diyos nga nasulat dito sa maong bato, papan nga bato, gibutang og sudlanan. So ang pulong sa Diyos adunay sudlanan. Ang sudlanan lagi mautong gitawag nato og Old Ark of the Covenant. Daang arkas kasabutan. O gunya kung moaritas bag-ong testamento, ang katumanan sa maong kana bang pulong nahimong kanang personal. Asa man nato maalinggatan, asa man nato na mabasa nga ang katumanan sa maong pulong nga mao gyud paabot persona gayod o personal. Mga suking tigbaminaw atong matumbok ang tudling nga gisulat ni San Juan, no, sa sinugdanan gayod, no, kapitulo 1 bersikulo 1. Ato ning basahon. No, ato ning basahon mga suking tigbaminaw. San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 nga matod pa. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So sawa pa kuno'y nabuhat bisan unsa diha na ang maong pulong, no? Niya ang maong pulong matod pa uban na sa Dios Amahan. Ug ang pulong Dios po. Ug kinsa man lagi ni siya, no? Matod pa sa bersikulo 14, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya matod pa, and the Word was made flesh. O ang pulong nga Dios nagpakatao o nahimong tao. Subali dinhi sa Bagong Testamento ang nahimong katumanan mao si Kristo. Sa ito pa, personal ang katumanan sa pulong. Nakaron, mao man lagi na nga ang pulong na may sudlanan. Na ay sudlanan. So makahuna-huna po dahil ta, no? Kinsa man pod ang katumanan sa maong sudlanan. Mao lagi na kay sa daang testamento ang pulong do naman gyud sudlanan. Yeah. Kung ang nahimong katumanan sa pulong personal o usak ka persona, ang mahimo pod nga katumanan sa sudlanan persona pod o personal. Nakaron wa may laing mahuna-hunaan ang atong mga teologo nga Katoliko. Kinsa man ang nahimong sudlanan ni Kristo nga pulong na kinahanglan personal gayud o persona. Pagasuging tigpaminaw wa may lain. Ang ato mang mahal nga inahan, Santa Maria, Mama Mary. Sa ato pa diya sa atong pagpahimug at sa atong pagtuo, dili gyud nato malikayan ang sudlanan nga iapil gyud nato diya sa kanabang pagpasidungog. Kay
Kung atong lantaon sa daang testamento, sa dihang ilang pasidunggan, daladalaon, o asa nila ibutang ang maong katong papan nga bato nga gibutang og sudlanan, mag-uban man gyud to. Mag-uban yun ang sudlanan o ang pulong. Ito sa sulod. Sumaw na nga sa atong Catholic theology, kung asa na to pasidunggan ang atong Ginoong Kristo, kinahanglan ma-apil po na to pasidungog po ang mahal nga inahan. So, kung si San Vicente Ferrer nagdebosyon sa atong Ginoong Kristo, iyang giapil si Santa Maria kay mao man ni ang nahimong sudlanan ni Jesus. Ngano man, asa man di ay nisulod ang atong Ginoong Kristo o mipuyo ang atong Ginoong Kristo nga Dios haron makabaton siya kinaiyas pagkatao aron iyang gamiton sa pagluwas kanato. Kinsa mang taguangkan ang iyang gisudlan o may lain, taguangkan man ni Mama Mary, Santa Maria. Sumao nga mga suking tigpaminaw ang Catholic theology, dili gayud isiparar diya sa atong pagdebosyon ngadto kang Ginoong Jesucristo nga ato bang i-disregard ang sudlanan. Kay kung atong huna-hunaon, uy, sa daang testamento gibutang galig sudlanan ang pulong. Unya din sa bag-ong testamento ang pulong nga sa Jesus walay sudlanan. Di po tayo makaingon kay ang Diyos man gali nga gamahanan naghimo mangyog sudlanan sa iyang pulong nga sa Jesus. Yan naman. Kay mahimo man niya nga si Jesus ipakatao nga dili mo agi didto sa taguangkan ni Santa Maria. Di ba? Mahimo na niya. Pero the fact nga iya pagyong gipasulod ang pulong, ang iyang anak, ngadto sa taguangkan sa mong babae nga si Santa Maria. So, maura gihapon ang Dios mubuot di ay nga ang iyang pulong naagyoy sudlanan. Kalang-alang mayong ka nga ang Dios wala na mag-provide pa og sudlanan sa pulong niya nga mao ang iyang anak nga si Jesus. Gani kita mo eskwela ta no kung kita estudyante. Gusto magyuta ka na itong mga notebooks, na itong ballpen, sa panang mga gamit na ito sa eskwelahan, naagyo tayo bag, naagyo sudlanan, na ang Diyos pa, no? Yeah. So, ato ning gi-emphasize pag-ayo mga suking tigpaminaw, haron makapuputa ba? O kana bang Catholic teaching o universal teaching? Kanang pagtulon ang nga pangtibo kalibutan nga daw na-miss sa pipila ka mga katuigan sa uban nato mga igsuon. Ngano man kay ang uban nga mga nagpaila karon nga mga Kristiyanos, ang ilang teolohiya Jesus without Mary man. Di man i-appeal ang sudlanan. Nga gani kung atong aninawon pag-ayo dinhis bag-ong testamento, ang Diyos nagpili pa mangyod ni Santa Maria nga mao'y mahimong arka lagi usudlanan sa pulong niya nga mao si Jesus. So kung ang Diyos miagi gali, mihapit pagali og usog ka babae, so ngano man nga kita nga mga Katoliko, so wayon man ta nga muhapit-hapit po babae nga mao si Mama Mary diya sa atong pagdebosyon o pagsimba ngadto ni Kristo. Matod pa sa kapari, ang Diyos ni hapit gali og babae. Sa ato pa kita mga tao mas sayo po di ay. Kung sa atong pagsimbas Ginoo muhapit sa punta og babae nga mao si Santa Maria. Well, mga suking tigpaminaw, sounds kuan kay ni. Kini bang kanang strange sa uban na itong mga igsuon nga dili Katoliko. Kaya moingon man dayon sila, asa man na sa Biblia, brad. Well, kuan man eh. Kuan eh, muna gitawag na ito o development
kana bang pag-umento sa atong teolohiya gumikan sa taas kayong pamalandong sa simbahan gikan pa niadtong unang siglo. Kay ang nature god sa simbahan nga gitukod ni Kristo naay ganang gitawag nato og pag-umento, pag-develop sa iyang kana bang teolohiya. Dili bot sabton nga nanudlo ang simbahan og mga bag-ong pagtulunan, hindi na bot pasabot. Mayon kay tag nag-develop, meaning dunay mga kamatuoran ba dunay mga kamatuoran ba nga wala pa kaayo madiskubre ni adto sa bata pa ang simbahan, sa bag-o pa. Maong bitaw nga nag-ingon na nga itong Ginoong Kristo sa iyang mga tinun-an, doon na ito'y tudling na ingon siya nga sa dihang nangalibog ang iyang mga tinun-an, na ingon siya, dili pa mo makasabot ani karon, pero mabot ang panahon nga makasabot ra mo. Sa ito pa, doon ay pag-develop, doon ay pag-uswag sa kahibalo, dili stagnant. Mo magyun ay nature sa simbahan, dili kay ugon sa to'y ilang napamalandungan ra ni adto sa unang siglo, ingon ato ra gyud. Doon ay pag-uminto. So pag-abot sa 2nd century, 3rd century, so taas kayo ang studio sa iyang mga kanang gitawag na to mga estudyante, sa iyang mga scholars. So meaning magkaanam og kadako ang kaplag sa teolohiya ba nga o parehas aning pagka bag-ong arka ni Santa Maria. Wala man ni kaayo gi kana bang giklaro sa unang siglo o panahon sa mga apostol. Naklaro ni nga teaching, giklaro ni pag-ayo, awahin na. Diya sa iyang pagpamalandong pag-ayo sa unsay nahisulat sa Biblia. Kay naklaro man ron sa mga scholar nga Katoliko nga, si Mary Mandegi na panag-ing mangyud sa usa ka sudlanan. Mao bitaw nga diha sa litania maingon ta, Santa Maria, arka ka sa kasabutan. Tinuod man yun. Gani kung itagad nato ang Salmo 32 versikulo 8, kung malimot sa maong teksto war ba nako masulat. Kadto galing giingon sa basahon sa mga salmo nga, arise, O Lord, into thy rest, thou on the ark of thy strength. Sabi ni Isaiah pa, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug na may ug ang arka sa imong kaligon. Matod pas mga scholar lagi o mga teologong Katoliko, ang Ginoo kuno nga gipasabot sa maong tudling mao nga tong Ginoong Kristo. Kana pong pag-ingon nga bangon o Ginoo, referido na sa iyang resurrection. Kay niagi man do siya kamatay, di ba? Kadtong sa diyang natao siya, namatay siya, di nabanhaw. So ang expression sa maong tudling nga, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, budi pasabot, arise or banhaw o Ginoo. Ito pa, matay siya apan mabanhaw. Ingon man, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, pero dili lang kay siya. Na may sumpay. Ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. You on the ark of thy strength. So, ang maong tudling nagpahibalo na to nga dili lang kay si Kristo ang mabanhaw dayon insigita. Kay naa pa may usa. Ang maong kinahanglang mabanhaw dayon pod ang iyang arka. Mao nga wa gyud masayop ng atong kanang dogma na gali na nga pagtulunan, di na malisok na tong pagtulunan, di na gyud na mabakwi. Kanang pagpasaka ni Santa Maria sa langit, no, Assumption of Mary. Yan naman. Dili man na mabasa sa Biblia letra por letra, pero kung atong ayuhog sumada ang nahisulat sa Biblia, makakonclude man ta nga mao gyud nahitabo. Kasi Santa Maria gipauna gyud pagpasaka dito sa langit, kita uwahi unya pamantang inig-resurrect ang body and soul nga i-resurrect ang itong lawas aron lawas ug kalag na yun may makatagamtam og kana bang kinabuhing dayon, dili lang kay ang kalag. Pero si Santa Maria sama gyud ni Kristo.
Kung si Kristo nabanhaw insigida, si Santa Maria, kung niagi siyang kamatayon, gibanhaw po siya, then gipasakangad to sa langit. Mauna, dili ni matuhuan, di man ta mamugos po. So, uban na itong mga igsuong nahimulag, kay di magyud po ni mabasa sa Biblia litra po litra. Pero mao ni ang resulta sa taas kayong pamalandong sa simbahan. Kay wa man gyud tay laing choice diya sa pag-interpret. Kay klaro man diya sa 32:8 sa Salmo nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Sa to pa, kung mabanhaw dayon si Kristo ang iyang sudlanan, mabanhaw sa dayon kung kini mamatay. Kinsa man lagi ang nahimong arka o sudlanan ni Kristo nga pulong, si Santa Maria wa may lain. B, pangita ko mo babae nga dili si Santa Maria, ang inyo ikatumbok nga maoy mo korek. Wa man gyud lain mga suking tigpaminaw, si Santa Maria ra man gyud. Mao na nga atong simbahan nag-isip, nanudlo, nagklaro sa atong panahon karon ug magpasalamat ta nga uy, ang simbahan, ang Mother Church gitudluan tag klarong pagtulunan nga wala maklaro dito sa nasulat sa Biblia. Di angay unta tang magpasalamat. Pero ang uban natong mga igsuon lahi may ilang pangunahon na wala na sa Biblia, litra por litra, dili na tinuod. Mao man gyud madaot man gyud taan ng Gracias Baruganan. Basta kuno dili mabasa sa Biblia litra por litra, dili tinuod. Nah, pagkadaghan ra bang dili mabasa sa Biblia nga tinuod. Kana lang kuryente. Tinuod mo na basa sa Biblia na aba. Ang kuryente. Mga panghitabo sama sa katong Dark Ages, di mo na mabasa sa Bible. Katong Inquisition, Spanish Inquisition, tinuod man na. Pero di man na mabasa sa Bible. Katong mga apparitions declared nga tinuod yun. Mabasa ba na sa Bible? Dili eh. Tinuod. So, muna, no? Dayon, padayon ta mga suking tigpaminaw, no? Pag-discuss aning kinabuhi ni San Vicente Ferrer, no? Sa ilo alang ko nga ako bang gi-expound pag-ayo ang pagkaarka ni Santa Maria tungod kay strange lagi kaini nga teaching sa ato mga igsuong nagpaminaron nga mga nahimulag kon mga dili Katoliko, no? Kay kinahanglan suwayan yun ako mo o kana bang patuo ba o kinahanglan i-justify yun ako nga wala masayop si Saint Vincent Ferrer sa iyang pagdebosyon kang Santa Maria aside from Jesus. Basin biyag mo ingon mo nga wa gyapoy klaro na si San Vicente kay iya man giapil si Mama Mary. Well, mo na ako nilang gi-discuss po apil, no? So to defend him para ako siyang mapanalipdan. Okay, well, matod pa din sa itong gamayng tamdanan mga suking tigpaminaw nga human siya may join o may appeal ba sa kanabang Dominican Order ni adtong 1374. Nahimo siyang usak ka inila kaayo nga preacher o kanabang magsasangyaw o magwawali mga suking tigpaminaw. Nga naman, sa di pata mo padayon, maisip na nato ba nga, uy, maayo gito siya mutudlo yun siguro. Kaya nga naman, nahimo ko siyang inilang magsasangyaw. Gani, giingon din everywhere his lectures and sermons met with extraordinary success. So, wala gyud magmakawang ang iya mga panudlo kung manudlo siya. Siya mga sermon kay pari man lagi ni siya. Wa magmakawang kay daghan kayong naganayan just yung mga misa nga paghimuon. Attentive kayo ang mga kanang mga parokyanong maminaw sa iyang homilia, sa mga sermon. Makatandog kayo mga suking tigpaminaw. Gani, no? Doon na siya kanang
mga pulong ba nga iyang gi pahinumdum ngadto siya mga kaubang pari ug ako puning basahon karon dinhi. Basin doon na po yung mga pari ron nagpaminaw ris atong tulumanon. Niingon siya ngadto siya mga kaubang pari. In your sermons, use simple language and precise examples. Each sinner in your congregation should feel moved as though you were preaching to him alone. An abstract discourse hardly inspires those who listen. Unsa kuno to sa atong nasabtan? Iyang giingnan ang iyang mga kaubang pari sa iyang panahon nga diya sa inyo o atong mga sermon kinanglan mo gamit tag mga simple nga mga lengguwahe ba, dili ng mga kadtong mga lisod kaayo ba nga di na nun makaapas ng mga naminaw, no? Use simple language and precise example. Kung muhatag og mga ehemplo kanang mo haom yo kaayo dayon ba, takdo kayo, parang dili maglisod og apas ang mga naminaw, mga parokyanong naminaw. Yeah. Dayon sa pa kinahanglan nga mabati gayud sa mga makasasala ang pulong o matando gayud og kanang mabati nila nga samarang nakig-istorya kanila nga kamurang duha. Kanabang kanang gitawag na to na may term pula na murabag eye contact. Yun mo ba? Nga ako nakasinati ang puguginani na ako'y na paminaw nga homilya sa pari noon sa TV hinoon to, no? Usa ka Franciscan nga pari. Mahibong man ko na maminaw ko niya kay bisag wa to siya kita na ako kaya ko TV gatan-aw niya. Pero ma-feel na ako nga samarag nakig-istorya sa nako kaming duha. Ingon ani ni si San Vicente mag-sermon. Kaya kanang mga parokyano tagsa-tagsa mapaminaw nilang murag nakig-istorya nila face to face nga sila rang duha. Pananglit ikaw karon makapaminaw ka niya. Murag bisag daghan mo diha, murag mapili mo nga murag nakig-istorya sa nimo nga kamurang duha. Sa to pa, doon na gyud kana bang ingnon talang lahi gyud murag kanang sa may term nga magamit na to ana, charisma. Si San Vicente magwali o mag-sermon kay mathandog mo yun ang maminaw. So ingon na no kining paria no si San Vicente Ferrer. So meaning mabati gyud ang lava, ang gugma sa mga naminaw nining paria. Dayon matod pa, Saint Vincent traveled through Europe preaching mainly on sin, death, hell, eternity, and the speedy approach of the day of judgment. Ato na ning usako, no? Parang di kay ta magkapsan sa panahon, hindi nato ni matiwas. Okay. Nga, kini si San Vicente dito gini siya nagkapanudlo pag-ayo dito ba sa Europe. Dayon, ang iyang mga topiko sa iyang mga panudlo about yun niining sala, about sa kamatayon, impyerno, o kining kinabuhing dayon, no? Eternity. Sa ato pa, maisip na to nga ang concern yung gaya ni San Vicente Ferrer sa iyang panudlo katugil pong gustos Ginoo nga itudlo. Diba? Ang Ginoo naghisgot man yun, may tungod sa sala. Ang kinahanglan mo evade mo iwas kita. Yeah. Dahil may tungod sa kamatayon. Unsa ng kamatayon? Doon na pagpahinumdum ba? Siya mga sermon, yung mga wali, iyag yung kanunang i-remind ang mga tao nga, uy, basig nalimot ta nga, tao ta. Yeah. So, di na nako ni expound pag-ayo mga suking tigpaminaw kay kining about sin, death, hell, eternity. Well, naarapod na to ni makatunan diya sa mga panudlo sa mga kaparian, sa mga libro,
sa Bible. O I am encouraging you, ako nagdasig ninyo nga kung mahimo makabasag yun mo kana bang detailed story about San Vicente Ferrer. Kay kining akong gidala dire gamay ra man kuha ra man brief ra man kaayo. Muhatag lang ko ninyo mga main kuan ba aspect o kanang na view about Saint Vincent Ferrer, pero dili ni siya detalye gyud, no? Part lang ni siya, no? Kamo na unya mo puno sa inyong gugalingong kanang pagtuon o pagsusi. Okay, diin po nato maigo dire ani atong oras. Yeah. Gani giingon pa dire no mga suking tigpaminaw. He spoke with such energy that most of the listeners confessed their sins and repented from their sinful life. So mao ra ba gyud ni ako yung kuan? Ako bang challenge sa akong ginibang paningkamot nga kinibang mahimo putang efektibo nga kanang alagad sa Dios. Nga kung mo share ta sa pulong sa Ginoo nga unta ang mga naminaw, makat-on gid pa ug mubati gayud og kanang remorse o kanang paghinulsol na kanang maika gayud sa pagbasol sa atong mga kasalanan. Para nako pinakakuan lisod kay ni para nako. Labi na og kulang tagpag-ampo o prayer. Sud kayo ni, no? Kanang mangandam ta sa atong kagalingon ay hata mo share. Very difficult for my side, no, sa akong kagalingon. Kay mahimo ra man tang efektibo nga magkanagaling mo share sa pulong sa Ginoo kung atong nasunod kadtong mga ingnon talang mga conditions o mga requirements ngayang kana bang nga kanang iyang gi-require diri nato ay ta mo preach or kanang manudlo. So kung doon na yung mga apan dinis tong kagalingon nga wala pa nato ma-clear, muna usas sa hinungdan nga nung lisod ka ita mo bukan abang mo pabag-o ngadtos mga tao. O kini si San Vicente Ferrer kuan yun nahimo yun niya ang mga dapat batunan niya siyang kaugalingon kaya siya mo preach mo bitaw nga epektibo kay siya nga preacher o magwawali sa iyang panahon kay dili ni siya mo compromise. Ugon sa gibis maggamay madako nga teaching buot yun niya sundon. Mga suking tigpaminaw ato lahi man mayon tag white lie ra bitaw to gamay ra tong pagpamakaka ma-consider ako sa Ginoo ato naman ta di ba gamay ra to akong nakawat bitaw nakurakot kung sala ang galing ng kuan kung ibaligi akong boto gamay ra ka ito na to kusog kita mong compromise pa pero si San Vicente Ferrer dili siya ingon ana no mo to atong giriskas gahapon ba katong gingon ni San Pablo nga tibuok nga kaugalingon gayud atong ihalad nato sa Ginoo. Ana makapahimuot jud ganiya. Dili kay tapsing lang no, dili. Ugbaw ni si San Vicente Ferrer. Gani no mga suking tigpaminaw matud pa diri sa atong tamdanan nga several priests traveled with him helping the saint in his ministry. Natungod sa kiyang kamayong pari, ang ubang mga pari dili na niya ingnon mo kalit lang nagkuan niya tabang niya muduol niya di na niya ingnon ngano man kay nakadahig man kaayo sila ining ubang mga pari ngadto ni Saint Vincent Ferrer. So makita nimo ang iyang karisma ang iyang pagka alagad sa Dios nga kanang matidud-anon gayud kay magkanayan daghang mga pare mo kuan niya mo dahig niya and then mo tabang sa iyang mga buluhaton isip pare. Dayon madod pa he instructed them in his passion. Nanudlo siya kanila niining mga pulunga when hearing confession you should always radiate the warmest charity. Katong atong gibasa ganina ba sa intro.
Unsa ko no? When hearing confession, you should always radiate the warmest charity. Whether you are gently encouraging the faint-hearted or putting the fear of God into the hard-headed, the penitent should feel that you are motivated only by pure love. Kini mga suking tigpaminaw. Ugma atong i-discuss atong Christian theology about unsaning pure love sa ugma Biyernes. Kay mo ginigi pahimugotan pag-ayo ni San Vicente Ferrer, no, mga suking tigpaminaw. Nya wa na ko'y panahon nga ako pang i-discuss pag-ayo ron kay wa na man panahon. Matod pa din itong tamdanan, si San Vicente Ferrer namatay dito sa Pransya, sa Vannes, ni atong 1419. Samtang nag-deliver siya sa iyang sermon. Munang makaingong ko nga, he died a beautiful death. Ang iyang kamatayon o sa kamatahom. Kaya namatay siya hinugong nagsermon. Kaya makaingong ko, beautiful death. Kay kasagaran na ito, mamatay nga dito man sa lahi. Nagbuhat man tagdaodan, no? Ang kasagaran ay hata mamatay. Si San Vicente Ferrer namatay hinugong kasermon. Mga suking tigpaminaw, at ang ininyo ugma, no? Pag sa atong pag-discuss aning teaching ni Saint Vincent Ferrer about pure love, no? Kanang lunsay yun nga gugma, no? Unsa na? Okay, mga suking tigpaminaw, sanglit pikin na itong panahon. Ayaw nyo kalimti atong Global Catholic Network, no? Ang EWTN. Kunya, ang atong mga websites po, no? Sa internet, catholic.com o EWTN.com. Ang atong cellphone number, no? Kung gusto mo mangutana, 0918-5497-065. Ang atong telephone number, 212-6200. Okay, sa gihapon, sa naandan ato ning tapuson pinaagis pagbasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hini na lang inyong ubos nga sulugoon sa maong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod ugma pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak, si Espiritu Santo. Amen.